Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud po nyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Biyernes o ga pizza 30 na. Nining buwan karon sa Enero tuig 2026. Straight to the Sa gihapon hatagan tagpagtagan ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutanan karong buntaga mga higala. Leader sa usa ka grupo nga nagsuporta sa mga Duterte nga mao si John Abines gidakop atol sa gihimo nilang Unity Ride kagahapon dinhi ni sa Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Ilang gipanawagan ang resignation ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Apan si kanhi kongresista Mike Defensor nga nisalmot sa karaban ni Hulagway nga way basihanan ang pagdakop kang Abines tungod kay nahuman na sila sa ilang kalihukan sa malinawon nga paagi. Dihang kalit lang niabot ang mga pulis o gidakop si Abines o gidala sa Mabulo Police Station. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Gitinguha unta nila nga moadto sa South Road Properties di nahimutang ang usa ka resort and casino. Di naghimo og meeting ang mga tourism ministers sa ASEAN apan na gibabagan sila sa kapulisan. Pag-abot pa lang sa entrada sa SRP. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga mga higala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Association of Southeast Asian Nations kon ASEAN nilusad og 5 ka tuig nga tourism plan alang sa pagpalambo sa turismo sa regiyon. Subay sa gihimo nga ASEAN Tourism Forum dinhi sa Subo. Straight to the point. Kata sa pagtagad robutaga sa atong pagbanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mahigala das dito sa Dakbayan sa Toledo, nahitabo sab ang tensyon dito sa ilang City Hall. Gumikan kay wa pasudla ang City Treasurer ni ini nga si Leonardo Rivera wa na pasudla sa iyang opisina. Straight to the point. Pag-adto pa niya mahigala gikandaduhan ang iyang opisina. Kay si Rivera di ay gihulipan sa gitudlo sa mayor nga moduma sa CTO nga kini si Glenda Macapobre. Si Rivera nasayran nga gitangtang sa iyang pwesto subay sa igatubang nga reklamo sa Civil Service Commission. Straight to the point. Atong pagtagad ni mahigala na unsang kalakihan eh. Pinyawa lang sa diya pahibaw ato si Rivera nga naay formal baka nga letter niya, formal nga memorandum indikin. So pagtunga niya dito mahigalawa na, natingala siya nga ngano man yung gitrangkahan ng iyang opisina. Straight to the Atong point. pagtagad di karon abuntaga mga kagalaan sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ang Korte Suprema ni pabilin sa ilang nga desisyon og final na mga higala may labot sa pagbasura sa impeachment case ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad sa karong nga buntaga mga kaigalaan sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. mga punto sa Korte Suprema kay nilabay mahigala nga tuig doon na may hukom ang Korte Suprema niini apan gi-challenge kini mahigala sa House of Representatives. Kining maong pag-challenge mahigala ilang gi-apilar na file sa motion for reconsideration apan karon lig-on ang Supreme Court nga ila mahigalang gibarugan ang ilang unang desisyon og ilang gi-explain mahigala maayong pagka-explain sa Supreme Court, no? Kining maong kaso mga kaigalaan labot sa pagbasura sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Pero hapit naman ang 1 year kay karong February 6 mo 1 year naman na mahimo na pod mga higalang pasakaan og kaso si Duterte. Straight to the point. Pero kinahanglan usbon ang rules, kinahanglan nga i-revise mahigala sa House of Representatives ang ilang mga lagda may labot mga higala sa impeachment.
Straight to the point. Samtang sa laing balita, Senador Amy Marcos planong hulipan sa iyang pagka-chairman sa Senate Committee on Foreign Relations. Straight to the point. Matod pa ni gawas ang pangan ni Senador Erwin Tulfo, mao'y mitumaw nga posibleng mao'y muhulip ni Marcos. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutanan niyo mabati. Exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado